Tay bay, ako bay. Problema gi ko sa kung utang rumboy palpak. Ano man? Pertin may gidugayon na nyawa pa niyo ko kabayan. Ano man problema mo kumpare na nimo? Mao lagi nya. Sao man nimo nga. Kanang akong bayran. Di mo siya mudawat, kung dili uhutan. Pilam na huwam mo niya day. 5,000. 5,000 abong so kagamay ang imuhang gihuwam din niya. Kana kami bago pa may nagkumpare. Pero bay, di ka mo to nang huwam ko niya og 11,000. Gipahuwam na ko. Pila na katuig? 11 na sa katuig. Sa tupa ka na tuig guwagi ka kabayan. Oh, isa ay na. May kinaamon rin ba gatapo kay pre. Mayang unto pre. Oh, kibaw na siguro mo pre no kung unsa kong giari ba. Oh, ningari ka pre kay kanaang ha. Basin no. Maningil ka niya pre. Dili lang siya. Hasay ka. Dili pre kanang abi na ko pahumon sa kunin mo kay kibaw di ka pre nga. Apiki sa kini imong kumpare ron niya. Dili lang kay apiki hasta man kay naong apiki. Pre, kanang gamay pa man to kong utang pre. Punan ako to sa kalibo lang. Naglisod magkikagbayad atong 5,000. Punan na no nimo. Nga ko pre. Dili man sa kay to dako kay unser man to pre. Dungagan lang ko sa kalibo para mados. Di pwede. Kung naamoy asawa nga literal na ko, ako lang dawaton. Sama siya na mo asawa nga wa man may asawa to mas gawas. Yang mo to. Dili bayarin lang ko ninyo. Wala pa lagi po. Dati sa asawa pre. Kanang ako pre inigsaka niya ako kalubihan pre. Bayaran ta ka. Gabi ko nagbayad pre. Gapon man kuno ni gisaka. Gidatam sa ako sa utang akong waning pre. Kamo madaghan kay mo mga alibay ba. Sige kay balikaw na mo di ha. Sige pre, salamat kay pre. Salamat pre sa mong pasabot ay. Kulbaan ako. Kuyawan ako pre oy. Kam sa ka. Oy, kalit sa tunga siya niya. Dili man sa luyo ba. Ano bagitik partan niya sa ono man lang na. Kuyawan ako sa pare ya. Bida. Nilakaw man to, mo to wasa. Muduhan na to. Kasi masina sa muda na nga naningil way na dab si Kiso. Namatay siya. Naukasan siya mga kumpare nga. Wal mga nakuta. Bisig na kwarta. Idahay dyan kwarta. Ingon sa kapre, abro din mong asawa. Si abro din mong asawa nga. Nanindar mga ganitong kandila ganiya. Wala man siya kay mo. Mga natay aguroy mga natay aguroy Si mga natay ba? Atay problema ko pre. Ay, ano sa mga mura mo gawas mod? Kinsa ko tayo nasa mod ka mga kumpare ito ba? Dili lang kay naong gahi no hasang grabe gahi amo. Sige man. Kaya nagkanta kumpare. Totong-togso kog siya limukoy. Ha? Ano? Nag-away mo sabi. Ano ba na nag-away mo nagkabikin mo sabi yung problema nga wag ka mura kag na. Ako ba ka dako nagislang utang nako. Pila na ka tuig wa mo bayad. Matay di ba ako ba? Matay pre wa sa ko kapindot man pre kanang makumpareha pre. Palautang ka na. Kaya kinamamayan bayan na sa panahon sa mangutang sila pero panahon gasting bayad di na kinumdum. Oh lagi daghang kay alibay ba sus na unsam taw ka wa mdik nagwa na kapantay di nga wa ta kana niyo pa utang nga unta. Nagmahay lagi ko niya. Ngari ko nimo kay ngay kung tambag ba usi ang ibuhaton. Lais kay ako ni paparang. Nyara pre ha. Tuna ko'y kuhanan na pre para mabayad na sila. Para makonsensya unta ba sa pait. Atong kuhanan, atong kuhanan pre. Kanang atong atuon, atong kantahan. Pero ang atong kanta, atong padungnogon. Sama atong kanta ba? Mga natay pamayad na mo. Ano ba? Siya na ba? Yan amon to kanta sa tanam. Bayre na intaon inyong utang. Okay, pre. Bayre maikog mosgi utangan. Ano ba? Pagkonsensya sila na, pre. Inyong dagway walay joy batasan may mong panghiloan. Oh yeah. Gigi. Ito caro di konsensya. Bayad lagi na lagi. Mantay pre. Nungsan to na wa man sa muda to kumpare non. Ang maayo ani pre. Kung magkita nagi usab pre. Atong natag istorya. Nya impaso na to og data-data din ba impaso istorya lang ya COVID. Saan ba? Ay, pre. Ay, pre. Balik lagi kami. Ako gida si Pariboy Palpa kay medyo awas sa mall ba niya. Ako siyang kingdom nga
Kay mo medyo kuno dunay kasiluan mo gamay ba nya. Ako siyang gidakay para mauli ang atong managkumpare nya magkadakanta ta kay ang kabalo ba na ko composer ba ako nya gitarista pa gyud. Bay na pre. Kaya para Siyempre. Problema na Gani mo kita sa pre. kumpare ta. Pali kita. Ang mangutang makonsensya ra. Ay, kabala ka na pre, kaya mo ano na yung bayaran. Ay lang Pre, kaya kong istorya pre ay. Hindi ka ugma, bayaran ti ka. Ay lang yung hono ng utang pre. Ugma. Ang atong giari pre. Ang atong giari pre. Magkatakanta ta. Sige na. Nakoy bagong i-compose pre pero mubo pa lang kayo pamuhuman ba? Ay, okay ra na pre. Anay nindot kay. Mga natay. Ay lang sabak ako may nagkumpusan eh. Paminaw mo kay nindot kay paminaw. Nindot kay kung tingog pre. Karas-karas gamay ba? Mga natay. Pamayad na mo sa inyong utang. Magakay mong now. Dapat dyan nindot kay pre katong sa una ba? Katong kanta ni Yui Bilyami ba? Katawa na ba? Bayri na intaon inyong utang. Bayri maikog mosgi utanga. Inyong dagway mura jogway batasan. May mong panghiloan. Priyay! Sama na priyay! Dinha kaayo nyong pusilon. Kaayong tigbason, kaayo yung tokton, kaayo ninyong patyon. Busa! Paminawasa! Nang respeto lang me. Kung di mi kagwanta kamong duha. Patyon yun mo na mo. Bubusa, pamayad na mo. Mga natay mo, sige mo pangutang, di mo mamaya. Oh yeah. Pre. Saan na pre? Tubo na isa kong utang Ay, yun pre. Dili, ya. Pre, kanang ayaw lang sa inyo bayri pre. Ay, dili, pre, kanang... Wala pa may kwarta bay kabayan. Dili, kanang tagsagato sa miyana, pre, ali, pre. Eh, basi na kay kwarta ni kutan na mo kwarta ni. Tagsagato sa miyana, pre, kay ako na magyapon ang datahan niya, ha? Kaayong pisliton, kaayong pusilon, kung di mo bayad, ako na yung tukon. Busa, kuutan ng bulsa. Ang utang huna-unaa, kuhaan ng kwarta. Kay kundili, kamo puspusan sa sista. Bayad na mong asmanam.